Hi guys, good morning. Grabe ka kusog sa hangin guys. Kagahapon. Nya, nakuan ang sanga sa nangka. Daghan ra ba kay bunga dali ng nangka. Kusog kay hangin gahapon guys. Hangin gawas kay ang kuan. Akadlok ko mabundakan og sanga. Dahil kay bunga oh. Dahil bunga. Yeah. Nakuan ang iyang kuan sanga. Kaning sanga nga nadagsa na po ni bunga oh. Gahi. Kita ang usang ipon guys, nakubag na oh. Sakit lang yapon, sakit lagi. Kubag na dani ang ilalom sa ano, lagos. Grabe ka kuan eh. Grabe ka, sabi ka kusog sa hangin. Salang ka mga sagbot nga kuan na nga. Mga sagbot nga, sabi. Ay mga dahon ba nga mga buhi nga. Dagdag. Ako silong dagsaan. Dagsaan na tong silong guys. Grabe ka kusog sa hangin hapon. Silong pa na. Sagbot ko yung sagbot. Sabi ka sagbot. Pero na may lihi guys. Grabe ka ngulngul gisa kong ipon Buntag ko itulog. Buntag ko itulog guys. Sakit yung kayo kong ipon. Himos nila naglampaso guys. Baka nang gibong lampaso di makabuk. Lima ang lampaso gibong. Saan ka na niya? Sagbot pa kayo sa ilong guys Tapos sa rilo na nilahig. Mahaw pa sa rilo na. Sikaan ko ang ipon. Kasi sa ilalo mangga guys. Mangga umaran. Mayong udto guys. So karon guys, magluto ta sa along sa luto na karon. Magluto na karon og lubi. Ato ni siya kasauna ba sa pag-vlog nako. Katong niagig vlog ko. Niluto ko og lubi, iadobo nako. Musad ako buhaton karon lawa. Magluto ta karon og lubi. Ito adobohon. So sugda ko guys. Pining kuan
tubig. Ato na tigumon kay inom sa mimila ni. Ato na siya upiton guys. Kasi nakuan. Ang likod sa luwag. So, na guys, kain, kain. Tingnan guys.
Ato ni sa lapuhan guys, lapuhan ato. Para mawala yung tamis. Tamis pa yung gabi. Apa din tubigan. Kumay lang. Ayan natin itong guys. So, ano guys. Ato na sa bukalon nga may. Ikaw bukalan to. Ato hauson. So, ato na ng umanang pagpakulo guys. Ilarabas siya ba? Kinabuhi sa lubi. Mana. Ato na muna siya. Sulta. Ato na sa kaon. Ato na sa kaon guys. Ang importante ang mga niya makuha ang iyang tamis kay para mas matabang siya aya natulutuon siya dayon ha. Baligya ulit di katagaan. So nara guys ang atong lubi. Humana na to siya lapua. Ato na sa butaron. Ato na sa butaron guys. Depende kung saan tubog ka ta, ginagmay ba siya, ginagko ba di ba? Depende sa pagutad. Tapang naman ni siya. Ha? Ayan na nga. Doon mo video. Dugmayon kaya ako tay. Tay. So, ensure, Megan. At ikaw naman, ano sa'yo? Ako po si Mika. Ay, akala ko, Mika this. Ikaw naman, sino naman? Ako po si Popoy. Popoy na lang po. At ikaw, ako na si Papo. Papo. Ano naman? Hindi, chill lang. So, hello
guys, magkatakutan. Hirap naman ang ahos na. Happy birthday! Bali-bali. Uy, gamay. Bugutan nga na itong ahos. Dayon, sibuyas. Na. What are you? Ato din siya ilunod guys. Ang Kumbit. butong. Ay, Mga 2 minutes. So, bigyan tumali guys. Mura sa gnukos. Oh. ano ko muna to?
Ano na nakakamot na? Mahumuta, oy. Busy na nga to guys. Sinan? Ayan si. Ito. Ano pa? Napatay. Eh? Sarap? Ito na pasuhan ang iringo. Ano ba na to para musunog ang timplada. Guys, naluto na ang recipe ni Alan nga adobo, humba. Humba nga kuan, Ito, adobo naman na. humba nga butong. So mga ano to guys. Ito kailangan Idoy! Nga adobo doy. Paniyod to rin tayo. Jadi kita pati lang di sini. Dubu ya, bisa dubu begitu. Tukung mana tahong. Tahong. Kain tayo guys sa ating iniuduhan. Sige na. Ito ta. Ano sa batay? Sinabaw na lang na. Ito ta guys. Jay, good me abay tatay ni. Mi. Bahaw. Ito ba tayo? spice. Over dito tayo. Ano? Ito ba? Wala ko manay kamalagod. Lamang ini siya guys, magkinamot ha. Kaon. Kanang magkinamot ka magkaon. Nga. Nga. Tawag mo ka na po yan. Hmm. Ba't kayo sila ka nakaano nga? Cuma sini. Wala. Ano si Diana? Ito ah. Sa mo? Ano kaya? Mahal ba? Ito halang pa lagi pusa. Ngabang na. Bangay? Pulang ang tulog. Oh, di ba? First ko nang kaunan ba? Ako surprise. Blok ate, ang una nakakaon din kini kong iro.
Karang para sa lalo nakakaon na pero sige na ko sa lalo ni. Buto na. Katong nagluto ko na katong utik vlog na account Nung nawala mo ka dito. si Alcel. Dumay kami sa Alcel na sa Alcel ni. Paminyo. Ay plan. Ay, katong mo iluto sa una. Ano sa una kakaroon? Ano mo nakay? Kulang lagi ka. Ano po? Sibuyat nagsulo-sulo sibuyat asa nang kaingon. Ano sa? Ano sa bowl? Ano na ito naman ang tulong. Ano po? Buwan to in. Basta wala na ulog dali. Plan. Ako na ulo. Ano ka na? Alang galing hangin ba? Karon bakit hapon pagod tayo. Si wala gid kong. Kugin akong CD ba? Kami ah. Amin ako anto. Tukan ko na ko. Demonyo, like tayo. Hapon na mga bebe. Ano ba? Nangka, yan pasabot. Alam mo din nangka, oh. Hello, nanay? Ano dyan? Pagkana mo tulong sili ka. Diba sa buko bang sili yan? Ako nagkakat na yan. Bakit ba? Ganay? Magula, magula na ito. Alam, hinay. It's okay. Ano ba yan? Ako to ah. Alam, good. Kulit niyo ko. Legit? Takbo ba? Alam kayo. Ay, hala, wag mo na sili. Higot. Ano ba? Langka. Buti ang suka. Tuwahan na ito yung ikaw. Martis, bukan yung mami ah. Ano kaya? Wala ka ng nukos na kuan. Ano, apa naman yan mo na lubi? Unom na. Buti mami ah, ano ba niya? Bumira ka siya. Ito na ito. Wahaw ko na ito sa kalakaw. Tabangan ako sa katabang. Binibuit lang. Bukaw na ko dito tayo. Ha? Bukaw ko dito. Ulo.
be, sa record be. Kay nag-video be. Dili. Diba man ko na tao tayo? Pag di ko musa lang niya. Ano gagawin? Ayong lagi dua lagi na iya lagi. Prince Price daw, yung siya. Pagkatalawang yung kunang labi nila. Bakit ang nukos bang puti? Di ba ito kung isa rin mo nakugas ko. Kung saan nga ginagawa na pagigan sa laka. Wal mawala ginang gabi namin. Tapang niya tanan na. Ayan siya di pag prito, tang dasuyo. Ang butang isa kuan. Ba't lang tayo naman sa itlog? Tanang mo siya mawala ginang gabi sa gabi niya. Kanang Ang butang isa. tatang kisya ba? Anang siya nang paminta. Ano yung minta ko? Ano yung minta niya? Naamang Siya good. dagtuho. So kaya ito ba lang ako? Ano na? Ano siya Plus at tepe ko pa. Ay, pero ang kaon sabi. Ito hindi adobo gid siya maayo. Kapit kong ito. Ano ba ito? Puro lamit sa bulubi. Eh, sa po maglami siya og kuan. Nang Mawala gid sa labi. Ang lamit gini na kunat ra. Yun, pag maglapin siya ng ka, nga, lumi na. Amang Diyos mo lang. Harap. Ay, gabula na. Ano pa ba? Diyos, nako na Diyos sa rep. Uy, yun. Diyos oh, pero sar ka baso oh. Kanya naman yun. Sarang kabaso. Oo, ganyan yung... May kuha ng Ako lang itang suka. Napangalang. Ningkong! Pwede ka lumawa niya naman. May lumahaw. Nag-diet ka. Ay, rin may nagsawa na na Ay, may ka